and Drama presents Handumanan Sa Ka-awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jessa. Pero, Mike, doon na ako yung anak. Jessa, andam ko mo dawat sa mong kagahapon. Hatagin ko higayon, o isaan ako nimo nga di ka gid magmahal. Mike. Kung andam yun siyang mudawat nimo, okay ra ko. Ingon man sa kunak. Basta kay paatubanga lang gid siya namo, ha? Papananghira siya og tarong namo aron makita namong seryoso gid siya nimo. Ma. Salamat ninyo, ma. Pa. Okay ra ka din sa tong gipuyan? Oh, babe, uy. Kamaayo na ani, ah. Babe, salamat ha. Ngay mo kong isugot. Ay kabala ka. Pohon kon makatigom na ko. Pakas lang giti ka. Thank you, babe. Mike. Mabdos ka dahi? Yes! Sa ato ba? Maamahan na di ko. Oh, Mike. Oh yes! Thank you, Lord! Ma, gutom na kayo ko. Asa naman si Mike, uy. Huwag gini siya maguna-una sa oras. Ma, di pa tamangaon. Gutom na kayo ko. Tulad na silang lola ni mo na. Dali. Mag-alas 9 naman di ay. Unya karon pa nakapanihapon ang mga bata. Naunsa man in taon mo, oy, Jessa? Si Mike manggod ma. Wa pa gyud mauli hangtod karon. Ambot na ng tawhan na, uy. Nagkatukay, nagkawa may ayo. Maayo lang day pagsugod. Kay nayo, dako naman gani ng anak ninyo, pero hangtod karon, wa pa gihapoy kasal nga nahitabo ninyo, suma sa iyang gisaad. Ma. Si Mike na ron. Karon pa ka na uli nga hayag na.
Ay, gusto mo ka. Ba't kayo niya, ka na sa ko? Ano, unsa naman in taon ka, uy, Mike? Unsa na ba nahitabo ni mo? Samtang ikaw nagsigigla-la og maayo, imong mga anak mini gabi naghilaks ka gutom. Hilom, lagit! Kisapa ko ni Hindi mo, ka mo hilom. Sobra ba na akong buhaton? Mike. Kawa pagod ayo ng tawhana. Biyain na, uy. Mahal magod ako siya, day. O sa pa, basi makaamgura siya nga sayop niyang gibuhat. O nang higayon pa mo sa tuliyang nabuhat na ako nga, nadapatan ko niya. Sa unsa man, maghuwat ka nga mausba na pod, ha? Dili ngon anak si Mike. Dili na mo iya kong pag-ila niya. What if, ingon anak na ginandaan ang iyang batasan? Unya, karon lang na ni gawas, kay syempre, komportable naman kaayo nimo. Nanagod mo nagpuyo sa usa ka bay. Day, Ayaw kumpiyansa, ha? Mauna ra ba na nahitabo kasagaran ron? day. Naon sa manis Mike, we. Nagkadugay nagkawalam gini siya pakinako sa mga bata. Ay, sa may angay na kong buhato na niyo, eh. Manrabaho na lang ka mo sa. Unsa man narbaho? Ngano? Di ba ko na igo nga kung i-intrigo ninyo? Dinis bay? Nga manarbaho man ka? Kaigo ramang gid unta. Kung dili lang nimo apilan si mong bisyo. Suma, bitaw. Kapila na mahitabo nga maghilak ang mga bata kay way kaon. Tungod kay dili ka magbilin. Kung magdamang gani ka, dugay sa kay ka moabot kay mas giuna nimo imong inom kay namo nga imong pamilya. Dili. Puyo ra ka dinis bay. Di ka manarbaho. Ako ra. Pero Di Mike, lagi! Subago di ka ron. Di ka sabuta. Mike, Biya na, day, mintras makabiya pa ka. Maayo ra gid nga wag gid mo makasaldayon. pero day, Day, gamita imong utok, ha? Naamoy mga anak. Ayaw gipasuwabi ng gugma nimo kay mora nay kamatya nimo ug sa imong mga anak simbako lang. day. Milagro kayo ay kinapunduras bay sa iyong natuga. Oh, cellphone pa rin niya. Asa mo kanya gibutang? Naara di ay. Oh, kinsa may nag-text nga. 2:00 naman sa kaadlawan. Number naman ni. Ayaw cute kong tago-tago eh. Kung dili ka gustong gubton ako imong pagpuyo. Human ko nimo pahimusli. Unya karon nga mabtus na ko. Dili na ka magparamdam na ko. Kinuo ko. Saan to? Buwam siguro ka? Kinsa ni nag-text nimo? Tubag ako kinsa ni. Paghilo ma. Di ka tuog na ron. Doon na kay babae ha. Buisit ka. Hayop ka. Hayop ka. Gusto na lagi. Makamata na itong mga silingin. Ano? Mawa kasi mong gibuhat? Ang ira sa kapakawawa noon tungos ka baga si mong naw. Hayop ka. Di sa puyo lagi. Puyo pa. Imo yung kong palagot mo, ha? Ha? Mo gusto niyo, di ba? Ha?
Pasalamat na lang kang naluwas pa ka. Dili man ko ka maminaw na ako, God. Mauding lain nag-utok si Mike, kaya mo gamit man dito. Unya, wala kay kalibutan. Ha, mayo rasang napriso to, eh. Maluoy lang ko sa among anak. Ang angay ni mong buhato, no, Jessa? Focus ka sa mga butang nga maghatag og maayong ugma para sa mong mga anak. Kung gusto kag lalaki nga tarong gyud, iampo ta na. Tay, Kung nag-iisa at nalumbay dahil sa hirap mong tinataglay, kung kailangan mo ng karamay. nagkabuhag yun mi ni Mike, ug tungod atong hitaboa, napriso siya. Kaya na nakasumbong, nga mo gamit sa day siya ginadili nga droga. Maode ay nga layo na kaayo siya sa Mike nga akong nailhan pag-una. Pero bisan pa man kung matarong na siya, kung mahitabo man gani nga mag-usab na gid siya, dili na ko mobalik pa. Dili na nako irisko pagbalik akong kinabuhi, ingon man ang mga kinabuhi sa akong mga anak. Karon, ako na lang gisalig sa Ginoo ang tanan. Dinhi na lang ko to, dagang salamat, RMN.